Unsaon pagpahimuot sa Dios. Padayuna ang inyong paghigugmaay, ingon nga mga igsuon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa inyong balay. May pipila nga naghimo niana ug wala nila hibaloi nga mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Hinumdumi ang anaa sa bilangguan sama nga daw nabilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi kadtong nag-antos sama nga nag-antos usab kamo uban kanila. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon, kinahanglang dili magmaluibon ang bana ug ang asawa kay hukman sa Dios kadtong nakihilawason ug ang manapaw. Ayaw higugma ang salapi, kinahanglang makontento kamo sa unsay anaa kaninyo. Kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Busa may kaisog kita sa pag-ingon, ang Ginoo maoy akong magtatabang, dili ako mahadlok. Kay unsa bay mahimo sa tao kanako? Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandungi giunsa nila sa pagkinabuhi hangtod nga namatay sila ug sunduga ang ilang pagtuo. Si Jesucristo mao gihapon kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulun-an makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayon nga maglig-on ang atong kalag pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon may tungod sa kalan-on, kay ang maong tulumanon wala makatabang ni adtong nagtuman niini. Aduna kitay halaran apan ang mga pari nga nagalagad sa tulda sa mga Hudyo walay katungod sa pagkaon sa halad nga naa sa atong halaran. Ang lawas sa mga mananap sunugon sa gawas ug kampo, apan ang dugo sa mga mananap dad-on sa pangulong pari nga Hudyo ngadto sa labing balaang dapit aron ihalad ingon na sakripisyo alang sa mga sala. Tungod niana namatay usab si Jesus sa gawas sa gangaan sa syudad aron sa paghinlo sa mga sala sa katawhan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Busa mangadto kita kaniya sa gawas sa kampo ug makig-ambit sa iyang kaulawan. Kay dinhi sa kalibutan wala kitay syudad nga mulungtad. Nangita kita sa syudad nga umaabot. Busa himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad sa pagpadayi gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Amen.